Malaumon si Dapitan City Mayor Seth Frederick Halusos nga mas mudagsang paunya ang langyaw nga mga turista dinhi sa Dapitan City. Kini human na apil ang Dapitan ug ang probinsya sa Zamboanga del Norte sa listahan sa mga lugar nga bisitahon sa grupo sa mga Foreign Arm Forces Attachés gikan sa mga nagkalain-laing nasud sa tibuok kalibutan. Ang mga Foreign Arm Forces Attachés o mga diplomat gisangunan sa mga ambasador sa mga nasud nga mag-estudyo, mubisita sa mga lugar aron manguha og impormasyon, mag-monitor sa mga kalihukan sa mga lugar nga ilang gibisita. Human niini, ilang palaluman og ianalisar ang mga impormasyon nga ilang nakuha ug ipadala ang ilang report sa ilang ambassador. Ug sila sab ang usa sa mga grupo nga mohatag og mga travel advisory sa mga residente sa mga nasud nga luwas bakasyonan ug bisitahon. Kahinumduman nga nalakip ang tibuok isla sa Mindanao sa listahan sa gipagawas nga travel advisory sa nasud sa Canada nga dili angayang bisitahon sa mga langyaw tungod sa mga isyu sa kagubot sa Mindanao. Samtang padayon pang giistudyohan sa ubang nasud sama sa Europa ug Australia kung angayan bang apilon ang Mindanao sa mga lugar nga angayang bisitahon ug ibutang sa ilang travel advisory. You know, it'd be very hard for us to promote our city, although we have all the beautiful sceneries, all the beautiful landmarks, all the historical stories that we have to tell. But the problem is always the stigma and the travel advisory ban of all these countries. So we are so blessed, lucky, and honored that the FAFA, the Foreign Armed Forces Attachés, are here to advise their ambassadors, their countries, that Dapitan is safe and Zamboanga del Norte. This is why we held an event such as this to host all these officials, and so far we're so happy that all their comments are all praises. All their comments are all saying that they will, right when they get home to their country, they will advise their countries and their ambassador to already lift the ban, especially here in Dapitan City. Sa pagbisita sa mga foreign attachés, pagahisgutan niini ang kahimtang sa kahapsay kalinaw, dili lang sa Dapitan kung dili sa tibuok probinsya sa Zamboanga del Norte, kung luwas ba kining bisitahan ug masuruyan. Today the FAFA has been invited by the AFP to do a visit to West Mincom and specifically to Dapitan City. In terms of the safety, security, I think there's been not a shadow of doubt that this is a very safe place, a very secure place for all of us to come here and enjoy the beauty of this place. So all in all, it has so far been an excellent visit for us, both culturally and professionally. I'd like to again reiterate that this place is actually very safe, very secure, and we are thoroughly enjoying ourselves. Lakip sa dise sais ka mga foreign attachés nga nibisita ang mga representante sa nasud sa Australia, Brunei, China, Indonesia, Israel, Korea, Laos, Malaysia, Myanmar, Singapore, Spain, Thailand, Turkey, Vietnam, Germany ug Poland. Daing Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe.